Yang laki din! Tilapia, bangaws, galunggong, umay kayo gumatangan, presyo agawin. Ay, umay kamutin pinong, gumatang kay tilakaw. Nay, sag mamano ayan ay talakom abangos, mamita. 250 ti may sa kilaw. Nagninamutan. Kunak man ko na mapresyo agawid. Gumatang speaker. Duwagasot mo tan Ha, unay kamutin pitong, isukat asaan ka ang makaas-asawa, gaputan nakataw-tawar ka. Ayawanag, aglaklakay ka lang na baraw. Unay matan. Pudno mo't awan ti balasang amangayat itinakataw-tawar abaraw. Saan ka ang makaasawa no kasta ka pinong? Na, ay, ijayak man lang sa bali agumatang. Bareng nalaklaka. Ay! Saan ka basta pumanaw asaan ka agumatang pinong? Ha? Kundi tawar ka, saan ka agumatang? Nay, agungot kan sa matan, mamita. Ay talagang agungotak. No kastoy abas si tinaglakwak. Sige, gumatang ka, no di mo kaya't nga aglaklakay ka abaraw. Jesus, sige man langan. Lawlawan ko na ya. Napartag kayon sa amot tayo. Sigate na bantay. Ni Pinong dito lumabas Padasa mga awisin nga ginam. Paray! Dumagas ka pa, tagsat ka pa. Ay, pabisi na ko, guys. Mapalak pa yung luto. Mga sawa kang aminan, paray. Tamnod na para lutom. Awan ba't nga rin mga yan, paray? Nay, anya rin tayo gamungay. Ginatang ko abangos. Dua pidaso na ito, guys. Itad ko na ito may isa. Pulutan ninyo. Uy, nagmayatay. Talaga kumakit akikilan na ka, kay. Nanggatangan mo yung tayo, paray. Paray. Lako ni mamita di tatalipa pa. Diyak ko makayat gumatang kay tanagnina. Ken medyo nalaas tila ko na. Agungat-mat kanya ako, hindi ko nakajak gumatang. Naungit talaga na itatindira, pare. Nakaamak kidian no mahay blood, ta naglukmag. Ay, hinton maminsan, pare. Diyak ton lumabas si sangwanan na. Tapilitan na titawa gumatang itila ko na. Amom, pare. Nagpintas di anak na rin adapay ay anak na abalasan. Ay, kunak man na asawaan da amin ay. Di buridik na ngayon mo pare. Bir na day, tinagan na. Nailogan ka, hindi naggapoy di terminal. Nagpintas si ka. Nagpudaw. Napayag gaya man nagtrabaho di Manila. Kasta ka day. Ala, iluto mo day tapulutan nyo. Taagawid akon. Nakagluto pare. Mga sawa kan pare. Thank you dito inted mo abangaws. Tumaran niyo, dito yung agas yung tatang, taos tunto, into no sumangpot ni nanang. Sumanaon. Kaslasaan kay mo't, nairuwam iti ugali na? Imbes ko masubit na bakatan. Saan? Taada sumungsungit. Ay, unay. Nabambanog ako, unay. Isunaytan. Kasabtan. Ala, sabta madagos na akong tumadan. Adda kayo gaya man, nanang. Tulungan kayo ka din namang bagkat, karagitawit yo. Ay, adupay ijeruan. Diyak nakalako itanghal tao. Ay, apay nga Diyak amaw. Kasano mga man. Sakbayak anapan naglako itay bigat. Nagado asa una data na laing nga amam. Sakmanan, di pa basulam. Pudno ba? Iso asa anak kalakaw. Ta inun-una am nga imbaga itay bigat. Asa anak ang makalako tanalaos dagitilakaw. Ay, inagaw ka laeng ba? Ay, huston. Ay, naga pa kayo manan. Ay, baka malas gayam day tatatang mau. Natadum tidila na.
taamin abaliksen na, pumaysaw. Agkalma kayon tamangan tayo, inton madamdama. Ay, masaduta amang bagkat kadagitin lakaw. Ni tatang mo, tibaon mo amang bagkat. Git kita lang aruda na dandan ni sa anak ka makapag na. Siya lang ba tibaon ma? Abnormal siya mo dahil panunot mo. Ay, agulimak kayon, ta siya kung ti mapanmang bagkat. Apaya kita-kitaan na. Ay, ipalagip ko lang akan kajay high blood kan sugar mo. Mabisinak nga raw, nagmalmalumak ang naglaklakaw. Ita, dilawan nak, numanganak iti adak. Kasanaw, saan ka madla sumarsad dengay? Mangan tayo latta ka din. Uray ka diliti panganan kat agap-apa kayo pay. Mabambanog ako ngaglaklakaw. Ay, kat sumardag kan angabain. Tapno saan ka nga unget. Kat pangalaan nga iti igatang tayo ti maintenance mo, sapay nagadaw. Ay, katsakon ati aglako. Ay, nagbakasyon ka laang. Ita, si Kante aglakaw. Kan maysa, nagrigat taglakaw, nang rona ita apanawon, nagadong taglalakaw. Isu nga rod, asyakon ti aglako. Nakalivak mo diti trabaho. Ay, kung naglakit day, no saan ka nga agsubli ijay trabaho. Wan man nga rod tanay, makainanaak man mag. Ay, talaga na bambanugak ngaglaklakaw. Way, barang saan ka nga unget, no makainan na ka. Isu ananang inton bigat, surwan nak nga aglako. No kastoy nga umadun ti tao, mangrugi kamutan nga agpukaw. Masapol pa yung agpukaw, nanang? Ay katwan masapul apigsaam ti panagpukaw mo. Umad-ado pa yung agpaiso, dagiti tattao. Rugi amon ti agpukaw. Ha? Ay, gumatang kayon! Sika lang mo tinakangag itimbaga. Ninanang mo, first time ko nga ro. Denggam tasyak ti agpukaw. Kakailyan! Umay kayon gumatang! Presyo agawin! Umay kang ading! Anya ti kayat mau, bangus kaday, galunggaw, wanaw tilapia. Sigay, agpili ka! Nagpintasan na ito para lakom ita, mamita. Ay, anak ko day tao. Anya ti gatangaw. Ay, awan ni gatang ko, mamita. Ay, pumanaw ka dito, no saan ka gumatang? Ha? Ninanang mo, nakaungungot ka nga agpaiso. Maperdi lang ti komersyon no tumakder ka dita, asaan ka gumatang? Nung ay agayabak ti gumatang, mabalain, mamita. Ay sige, agayab ka itagatang, masapul ang makalako kamay. Pare Pinong! Pare! Oh, apay paray? At ka di pasayeros mo, pare. Ha? Agur urayak pa iti pila. Apay aya? Mapanta di tatali pa, pare. Taapay? Umay mo kitaan di bagbagaking kaabalasang ni mamita na pintas. Kadwa na ngaglakaw. Ay sige man nga raw. Inakitaan no talaga madlaang anapintas. Datan dito itali pa, pare. Ay, umay kayo, gumatangan! Wan, presyo ti agaway, umay kayo! Nakita mo di bagbagaking ka, pare. Ay na. Masapol ang masitgak. Medyo nakapsot to yung matakay. Ay, kito masidagta. Wadya, gumatang ka day, day tayo nayabam, Wan, gumatang, mamita. Kanya gumatang sa sawamay. Anya ti gatangam, mano akilaw? Ay sus. Inlawlaw anak. Si Kamat. Sus. Gumatang ka din na oras saya.
nalag ang laangan itatayawid ta. Tanakalako tamot, nanang. Italaang anak kaibusak ka. Si kansabot ti swerte ka na ka. Nakaisam ka, nanang. Agayab ka nga rodan iti tricycle na pagluganan ta. Oo, nanang. Saan kayo nga gayap ti sa balay? Tanda kami kani kumpare Kapinaw. Mamita. Naglaing kayo man ato maymeng. Agay abak pailaan ko na. Mumingawin kay, akasapulan nyo ti pagluganan. Ala, aglugan kayo. Siya akong timang bagkat karag ito'y icebox yaw. Mamita. Ading. Kat, manungay ti bayadan me. Ay, saan kayo ngagbayad? Ha? Apay asaanan? Ala, awatan na di sa nga gasot. Ay, saanan, si Kamot. Ay, kat kababain mo't ano saan kami nga agbayad? Na yun nagkondag iti icebox da, pare. Sige. Mapan kami na. Bye! Hay, Bernadette. No nakabayad kan, umunagtan. Ay, saan ka mamatpati ka dagita, babaro ditoy? Naluloko da dagita. Anyat ibagpagayo, nanang. Kunam siguro ajak nakita, anang pagkat ti panang parangkan ka na yapinaw. Nagbayad aklang iti pamasahe. Sa baling to mo ti pampanunutan niya. Ibagakan ka, Bernadette, ah. Saan ka makiasawa ka dagiti lalaki ditoy? Pasadot dagita. Kita umlangan ni tatang mo. Nay, apay madan anay ramraman akaon. Agpaspasak lang dito. Nangagkumanan tinagan ka. Agmalmalum ka lang, anak katugaw dito'y balay. Hey, mangrugi ka manan ako na akaon. Ay na, sumardang kayo ka din. Eh, rumwarak man lang ay. Agina na kayo, nanang. Tama ikat ti banog yo. Kan saan kayo nga ungat. Ay, nakalako kayo matitikunam. Agam, apay na unget matlat ka day tainam. Mabisin na siguro. Mapanak tuman laglakon. Inalam ko maaati number ni Bernadette, pare. Mabainak mo't Kursunada ni Bernadette. Kasla si Kamot ti kaya na, pare. Tuman na ka man. Kitno adamot din asawam. Nagsina kami, pare, oh. Oh, di ka man nagsaway ti kasta. Naragsaka ko, no da kayo tagkatuluyan. Nasaya at tapno makaasawa ka. Sapay kumata, dadagos pagluganan ta. Tapno masapat ama panaglako di tatalipapa. Ni, adama to numas asidag at tricycle, nanang. Nagbiit man. Kano maurasan nga agurayak iti tricycle no kwa. Naglogan kayo. Ay, Pinang. Pilpila kan dito'y paradaan man. Ay saan na. 5 ba sa klaeng? Kat nairanamat nga gururay kayo. Ay. Nagmayatan apan nakairanrana na ngagpaisap. Ibagkat ko kita lako yaw. Ay kutuan man nga raw. Di mo kunaan asaan na kami manan na pagbayadan. Aguray tabaryaak da ito inyawat mo akwarta. 50 lang dita inyawat ko, barya ampay. Saan ka di anaskan pa na yunak dayta? Ta saan na kami mo't pinagpasahe di kalman? Kwa ngamin. Oh, ada ka di ibagam? Ay Bernadette, agi-display tan itilako ta. Mabalin ka di nga alaak-laangan ti cellphone number mo? Ay, wala. Mabilaan. At double pen kan papel ko dito eh. Isulat ko latan.
Automatic Ada-adagos di tabulsam? Anya, mapan mo pa siya ni Bernadette dito balayda, pare? Mabalin, kunanamot pare. Nagsarita kayo manay. Inalakbayan pinamber na. Ay no, opo, nagsiglat kan pare. Apay ka po'y. Ay no, tuloy-tuloy sa hamot din na ay diritso ka sa rin na pare. Ay, naimbag arabi iyo. Nay, apay, saan ka diyan nagbayad ni Bernadette? Iti pasahim ay. Ay, nakaig kami ti sabong. Kaya't nasawain. Umayag pa siya riti balasa. Ay, saan ka man namakibiyang dito'y sika? Ay, pudno mamita. Umay ko kumapasyaran ni Bernadette. Anya, sika at tricycle driver? Ay, tumal na ka man dita mamita. Pastarakam kitin ni Pinong. Adyan kitin. Nasaya at makiasawan ni Bernadette. Alang nga ron. Umunod ka tayo nakayaban ni Bernadette. Kunak numalakayan ka, baro. Saan mo gayam? Yalaki din! Honey, nalutong ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan Honey! Ni, sino ti pukpuk kawam dita? Ha, Delia? Umunod kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagan mi ti hanay. Umunod ka kuna ni. Ne, ay sus. Anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam. Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa. Nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan na babati ay kyum anya. Saan ka makawawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinuawam mo ti madmadlaw ko akas na. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaan dang agasawa. naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Bagpay da kumari dilya kin pari bibo. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alitsyon. Apay di mo nang nga gipokpok ni Mari Dilya. Ita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Daunda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay mangan kakideng. Di mo to pay kat akisayan da ita ka nang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam, kalkalpas mula ang anangan, timakder kan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lamabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigidaire. Wen, sagay sa taabo nga ice cream. Kastamot ang jay cake. Honey! Nangag mo ka di, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake.
Ay, agasam dat bakit? Ice cream, cake, kano, ti pagdulsid ako, maridilya kan pari bibaw. Di mo man inataltalyaw. Ya mo inataltalyawan ah. Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni maridilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigidaire. Awan mo ti amok a frigidaire ta. Nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay, agasam dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa, ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Pinilakay na. Ay, agasam dat nga. Nana, di mo matun is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa a kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Among matun da siya akarubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya lang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan nana. Pasaray ka na yun a sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na nga'y mat iti kwarta na nga igatang na iti litsawn. Ay, adaman na damagak nana. Anya da ita. Nakita yung kadi agim matang ni Delia ti frigidaire na. Awan to pa igatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam day ta. Ano yung pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigidaire. Nakapakatawa nga ganyan nana. Lastaw day ta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwan Maria. Dita, kantina. Ni, anya ngay deta nakasupot na ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo amarak-rak-rak. At dapay talina alastiko. Awanin day dyan. Imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man mo among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaungot. Kita akman nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay ta naka-charge. Sige panawan kan. Tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamutan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat day amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta Delia. Kuna na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 mat si kamag. Naglastog da jay akarubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastaw. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti sidaan niyo. Kut, pudno mat alit yun ah. Kano sardinas magtiginatang mo'y di kalman ako nam asidaan niyo. Aya, Kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. ngamin, inlaok mi jay sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam. Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refill. Adda nana. Kano makirerep kala di tabang irabalay. Ay, basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langang. Makaungat ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya matload a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anya gay matiganan siya no 5 laang ti pangted ka. Kat,
Manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso ah. Nagninamatan. Ni, bakit? Napan kan sa nagload? 1, apay. Ay, teksaman nga rod ni boss ko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrag ka kitita ni awan igatang iti bagas. May salang mo ta textisin mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksa. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta ka aruba ta. Ni Maria. Ni, tapay teksam pailaan. Ti dinto ta mabalin mo matlat ta ti mapan di ta balay da. Kasarita mi ti personal ah. May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insulto manday ta babae. Tilagayam istoryain na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuwana. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dito. Tapay, iparit mo? Anyat oras ay. Mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakala nga lutuan di okra kang kamatis dito kusina. Ay, natang manan, ti sidang. Ni, tumalna ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone ko na aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perde nga minin dito cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukata mo. Ni kumarik dilyama ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalaunay ti panang kontram kong kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy matan ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahil ta? Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka it English. Kastoy laang mat. Awan magtuloy na. Basaam ko na. Ha, kunana. Anya? Ha, laang mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Ne. Awan mo agpaiso ti tuloy na. Hahalang man. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang mo tinsend na. Kaya't nasawan, kat katawaan na. Una, talaga katawa na ito. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot ay diya babae. Higtal na ka ko na. Nagtukaw ka man. Apay pagtugawan na, kung makaungutak na raw. Agpanunot ka mo ti-reply mo ah. Ay, panunutan pa ilaan. Kit mo na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo ay ah. Ay, mapan ko din apaon ah. Ay, agulimog ka man. Apay, kaya't mo ti maipabarangay. Ay, wala niya. Panunutan ah. Numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kaya't mo, ti malungtot iya pagbaludan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti-reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tin-reply na ijay haha nga in text mo kan kuwana. Basaan ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso nagatidog nga. Ha. Ah. Ay, sus. Awan. Awan di pagpatinggaan na dahito yung panagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na Lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kas taonay ti pananginsulto na kanya. Delia, adaman damagakan ka. Ay saan ka ngagdamag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Amaria. Ah, apay nga rod, akayat mo nga apain ita. Limas tugaya man.
Oho, awan la tidikar aramidan. Anya lakid din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti naimas amasida. Taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manen dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang, dahil to kanunta. Ay nagado kat aririmon aya. Itaman pa, asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dayon Davakay. Litson manan Ay, laki dia. Dagtuk-tuk-tuk. Ingkano ka tanjeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudon ti si daon. Apay nga ipaunak. Nungay agsinger dahil ta iti utang mo. Makaungutak man. Singir mo. Pagsasawak dahi tangad singsinger. Malaking kaluktanay. Sumaningir ka mat. Imbagak lang arudkan kan apasak pala itangal daw. Sanak nga umay agsingip. Si kaki di mo, Maray. Sika? Maridilya? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, Amare. Oh, alam da iti sida inyo kin ni kumpare. Pautangan nak meten iti anak kan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak nagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, day talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamaga. Nagabrodan na. Ijay katal. Elektrisyan ijay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiwan, makabulan lang dahita. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na ka. Nuagi pa wait, bayada ka da gusti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga gipawait. Pangalawans may. Ay, agin inom man ang iti alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ay ang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito yung magtitulami saan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, ako na ito nagibusam iti arak. Taiso pa anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana da ita? Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan da ito may sabutilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong dagito'y landok kan bote nga ilakok. Iuray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samag itibote kan landok ipag. Wan, tanaga doon tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat ayan ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Wala, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta.
O, di adda pa igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho yung kalsada. Nudwala ang atuyo to si daag. Agreklamo ka pa ilaan, kat isungarod ti adda. Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay, awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang di ta kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, iba ka mabayadam no sumangpot Jeremy Tans. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam aremitans ni Manong Carlito. Awan ti ado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad mo't gayam. Wan kaano pa iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat isun ti supervisor. Ay nagswerte mo't ni Carlito no kasta. Isungarod ako nana, nga aging kasaan pa'y amakapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito yung kantinam nana. Ah, bayadan yun tao inton sumangpot Jeremy Tans na. Wan nana, Ay katanyangay nga ron ti utangin niya. Ilistaklat ta nga ro dun ah. wan nana. Oy Aldo, anya ti aramidan insyang dito'y balay. Awan ka no nga rod ti si daenda. Kat, inutang ko lang na iti lutlutwag nga adobo. Makipangan pa'y laang dito'y. Ah, aywan na niya. Ay nakurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsada amangan. Kahit, anya nga rod ti ibagak kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawidam, ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang di lut-lutuan na si daan para kada tayo. Basit lang ang matisida ah. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan ka lata umutang di ta kantina. Kaya't nakmat ay apautangan jay bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam inton sumangpot Jeremy Tans ni Manong Carlito. Ha? Kasanungay nga adda remittance. Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amuan na panak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantina. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok aming dagiti lumablabas amapan makitungtung Sa anak-ana nga ba? Isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang nga. Bayadak to inton sumangpot Jeremittance ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan na iti remittance. Amin kami nga agkakabsat. Paupuitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man ngagkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pawitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpot tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumatan day ta inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok kan karni ti baboy.
Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbaga kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo aldong kan ka? Sinuruan na nga rod. Ay, sus! Delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito? Hoy, Aldong! Apay niya impaununin siyang amapan umutang. Kat no awan gaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Kat makaamun tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makaam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwatan na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Sino tidakda kamatay? Daaldong ken ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kay, anya ko matipagbili bami di dayta. Wana taure at dabisyo da. Suportaran lakta ida ni Manong da Carlito. Kasimot ang arod ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Tagkunamot kan ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ang nakakaputi nga agbagbagkat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sabali jay nakitam. Adda ijay abroad kunadalang rudan. Kaano pa'y nga aday abroad? Nabayag ka noon kunadagiti kakabsat na. Apay? Saan nga ron nga isaw diya makikita? Ay sabali kano dakkel kano ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay doble to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsin dito ya patama. Ninsa mo tatas sa turda ito ya. Paypayapayan ang mait. Apay, tatas sa tor. Ay si kakandidata, Carlita. Anya klase sa lunsod da tata. Ketsak mo ta talaga da ito Kunadaan nag-abroad ka. Adak pay lang dito Pilipinas, tata. Kinapudno na. Agap aplayak pay lang. Kunada nag-abroad ka. Sapay kumaa, tata. Apay asino tinagapon na day tadamag, tata. Isikritok pay la kuma, ta sa anak pay mo't anakapan. Isugamin ti damag. Day tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit iti baryaw. Kumporme ti warwaras dadama. Utang ni Insyang 1,000. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Bakit kung natumot kang kakait? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwinkwinta iti utang. Akin utang ka dagitaya. Agasam. Apaw? Adda 1,000, adda 2,000, Daaldong akin Insyang. Apaya pinautangam dagitya nga agkapsat. Pangalaan da nga'y kumati pagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si pilit munto mata nag-abroad ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tayo ilay.
Oho, dinakman angawon iti kasta. Wen, punuti ko nak. Sigon kini Carlito, agap apply pa ilaang ama pa niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituin, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay saos na may saan da ka nagiti agkapsat. Ay, sos, malugi ak manon no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan? Ne, apay akurang na ito inyawat mga sweldom. Gimatangak lang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyong ng ti pagbiyagan ti pamilyam. Sos, ingka di umutang di ta kantina. Hay nagadon ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabain akon. Imbag kumamot, ano pudno nga day di abroad ni manong mo? Ay, kaano nga tayang agpaiso ti flight na. Umayak man umutang iti. Ay, sana kon ngagpautang kada kaya. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod nana? Saan pa'y mo't anagabrod ni Carlito? Anya? Idarong kayo no saan kayo ngagbayan. Day ta artak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kat di na ko't iramraman, anana. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Nensamot Carlito jay magmagna. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay nana? Umay ka man pa'y dito, itakayat ka akasarita. Ay, wala nana. Kanay kita niya nana. Saan ka pa'y matgaya managabroad? Ay, agap-aplayak pa ilaeng nana. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan ka jay listahan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabwis mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika Manong Aldong. Ne, apaya siya lang ay. Awan babay niyo. Sikain siyang. Apay Manong. Puro katungay. Nagsalot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak iyutang-utang nita. Ay, agbayad kayo.